kabalo ka, samtang nagakatigulang ta. Hinahinay nato masamtan nga ang tinuod nga kalipay mauday ang pinaka-importante sa kinabuhi. Ma-realize nato nga mas nindot ang kinabuhi kung pilion nato ang kalinaw sa nahuna, kalipay sa kasing-kasing ug ang mga butang nga tinuod nga makapahiyon nato. Dili na nato kinahanglan makiglalis sa mga taong dili motuo o walay bilib nato. Basta malipayon ka sa imong ginabuhat ug wala kay gitamakan na tao, padayon lang yun. Mubo ra kaayo ang kinabuhi aron usikon nato sa kasuko, drama, negativity o mga taong pirming gapabugat sa atong dulhan. Ang mga positive na tao kanunay mopili og kalinaw, kalipay ug paglambo. Busa kung asa ka nakakita og tinuod nga kalipay, kung asa ka hilom og malinawon ang kasing-kasing, ayaw kahadlok og padayon didto. Enjoya ang kinabuhi. Ampingi ang mga simpleng higayon, ang mga taong tinuod nga higugman nimo, ug ang mga butang nga nagapabuhi sa imong kalag. Kay sa katapusan, ang pinakamaayong kinabuhi dili ang pinakadato o pinakasikat, kundi ang kinabuhing malinawon ug malipayon.